Igo na lamang gilantaw sa dili magpailang nga ginang ang iyang balay nga padayong gimaso o gipanggabas. Kagabi, bisan tuod nga wala pa nahuman og guba ang balay nini, dinhi kini natulog og giantos ang kabugnaw sa kagabion ug ang lamok. Mangita pala ginig-asa di ara tamis runway ani magtapo ko, man mi ani kapuy-an jud. Dagong kagol ang iyang gibati karon kung asa na kini magpuyo aron katulgan hilabi na karon nga gubo na og tiwas sa demolition unit sa Philippine Army ang iyang balay. Wala siya paryente dinhi sa Butuan. Wala nakapugong sa pagpagawas sa pagkadismaya ang maong ginang sa city housing sa diyang nidangop kini didto aron magpatabang nga mabalhin sila sa relocation site una pa man ang gitakdang pagdemolish. Entag maluoy ang mayor tagaan tami karon dayon og kuan relocation site kay sige mig ana city kuan housing di man mi tagaan kay wala kuno bakante. Gihangyo lamang ni Butuan City Vice Mayor Lawrence Fortun nga makipag-alayon ang mga apektadong residente sa city housing aron mahatagan kini og balay nga kabalhinan. Gipasabot lamang sa city housing nga kadto lamang walay bisan usa nga lunang gipanag-iyahan ang mamahimong benepisyaryo sa maong proyekto. Sa kasamtangan doon na may 3 hectares nga gi-purchase ang syudad dinha, no? Kunya ang uban in fact no originally mga 200 plus magulo sila kabuok, ang uban na relocate na dito. Karon diri sa 70 nga nabilin na ay relocation nga atong ihatag sa ila. Ang importante lang makikita sila sa buhatan sa City Housing Office para ma-arrange nato no ang pagpahiluna sa mga apektadong pamilya dito sa mga relocation site nato. Magipag-alayo na usab ang Vice Mayor's Office sa City Social Welfare and Development aron sa pagtabang sa mga apektadong residente nga kasamtangang walay kapuy-an.